Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kakuhaan nato og inspirasyon ang istorya sa usa ka breast cancer survivor kung paunsa niya nalampasan ang maong kondisyon kaniadto. Ato makauban si Raquel Alinsum. Ma'am Raquel, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Maayong buntag sa tanang taga Mindanao. Okay pa, Sir Argil. Good to hear that, Ma'am Raquel. Ma'am, kanusa ug paunsa ka na-diagnose nga dunay breast cancer kaniadto? 2010 na ako nakapanagamay ka in bukol. Like, wala siya bunggos. Dito sa mawakad ako. And then, napacheck dayon ko sa akong doctor. Ipainom ko niya og antibiotic. Tapos nawala siya. But 2011, mga first month sa 2011, nakatil ko og kanang cramps and sakit kayo ang akong back ug akong left arm. So I thought kanang wala lang siya, so nagapahilot ko. So kung mahilot siya, mawala man. But then nag-progress ang iyang pain. Tapos dili na ako magpagunit sa akong anak sa akong left arm kay painful na gid siya, masin imo lang siyang ikapon gamay. So mo itong gi-advise ko to have biopsy kay naanay bukol ang akong left breast. Ang akong biopsy wala nakaingon nga na ako'y breast carcinoma. So ang giingon lang is tanggalon lang ang bukol and it's a cut. So I really prayed hard to God. So ang among isip is ano lang to siya kanang outpatient ko. But then the result was not good. I-declare sa doctor na it's a stage 2B breast cancer. Ma'am, katong panahon nga nahibal-an nimo ang about sa imuhang kondisyon, unsay unang nisulod sa imong huna-huna ug unsa sab ang imuhang mga gikabalak-an? First is ang akong anak kay was just 9 years old at the time. Kunya naa siya learning disability, so kailangan din niya ang mama na mag-suporta sa iya, will bring him to school, mudala sa iyahang developmental pedya, ana. So kasi full-time mom ko. So pinaka-worry na ako at that time is my son. Paunsa niya i-cope ang akong sitwasyon o ang iyahang sitwasyon. And plus finances. Kay syempre kung cancer patient ka, mo undergo pa og chemotherapy, radiation and other treatments. So finances isa pa na kung paunsa ma-accept sa akong family. Ma'am, katong nagsugod na imuhang mga treatment, unsa ang mga challenges nga imo na sinati, ma'am, ug paunsa sab nimo ni gi-handle? First na cycle sa chemotherapy. Dili siya easy, dili na ako ma-explain kung unsa ang akong gibati, unsang itabo sa sulod sa akong lawas. And I prayed to God, sa tinuod lang, I prayed to God na kuhaon na lang ko niya. Then I suffered that much. Sa tanang pain, sa tanang. But then early, mga midnight, nakamata ko. I don't know, basta brag na ay nagpukaw sa ako. And then while looking at my husband and my son, I really cried to God na, Lord, give me strength na makasurvive ko aning mga pains, makasurvive ko aning nga treatment because my family, especially my son, really needs me pa. So from there, anak ko, Lord, unta sa second cycle, wala na ko'y maramdaman na pain. And it was true enough na wala din ko'y naramdaman na pain sa second cycle na. Ma'am Raquel, katong panahona, kay kinsa ka nagakuha og kusog nga magpadayon sa imong kadasig sa matag adlaw? First is sa Ginoo, because I know that He is my strength and He will deliver me from all those trials na ako. And of course, my family, ang mga sisters and their families, akong in-law, and akong bana ug akong anak, and even sa akong mga friends who are with me the whole time, from day one until now, naa sila sa ako. I still
thank them kay they encourage me to go on with my life, to go on with sa akong daily work. At Ma'am, sa imong treatment pila ka katuig una nahimo na nga cancer-free? March 14, 2011, I got operated. And then, ingon sila pag 5 years ka na after sa imong chemo and radiation, ma-declare na ka o survivor. And by God's grace, it's my 9th year this year. Ma'am, usay mo na himong reaksyon ingon man sa imong pamilya dihang gideklara na ka nga usa na ka cancer survivor? Pag-declare na cancer survivor ka, still, dili ko nagapasagad gihapon because dili man gud ang cancer man gud is a silent case na dili ka kabalo kung balik pa siya o dili, so anak pa. So dili ka kailangan magpasagad sa imong life even though you were declared na free from cancer ka. So dapat kung unsa tong life na imuhang nasugdan sa while sa imong treatment, imo siyang padayon. And dito na ako siya na-realize na if we need rest, we need mo rest kita. If we need to sleep, we sleep, anak ba kay at atong body tinuod jud siya na maningil siya pag abot sa panahon. And that I realize na pagkasakit na ako na abusado ka dito sa ako ang life. Alright, daghang salamat Ma'am Raquel sa pag-share sa imong istorya sa Tumaka Puso Mindanawan nga kakuhaan gayud og inspirasyon. Amping pirmi, ma'am. Salamat, Sir Argel. God bless. Keep safe.